Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan na magsunod unta ang katawhan sa mga pagtulunan sa Ginoo. Ato sang pasalamatan ang Ginoo padayon para sa atong mga benefactors and donors nga siging tabang sa atong mga proyekto dinhi nga unta hatagan sab sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na ang kalipay nga Dios nun. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kansang grasya naghimo kanamong matarong gikan sa pagkadautan ug bulahan gikan sa pagkamakaluluoy. Tan-awa ang imong mga buhat, dawata ang among mga halad aron kami nga naghupot sa katarong tungod sa pagtuo dili kawad-an sa kusog sa pagpadayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Human sa taas nga lantugi, mitindog si Pedro ug miingon, mga igsuon, kamo nahibalo nga kaniadto gipili ako sa Dios gikan kaninyo aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Judeo aron makadungog sila niini ug mutuo. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tawo, mipadayag nga gidawat niya ang mga dili Judeo, pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo, sama nga kita iyang gihatagan niini. Wala siya'y gipalabi tali kanato o kanila, giputli niya ang ilang mga kasing-kasing, kay mituo naman sila. Busa nganong palaguton man gayud ninyo ang Dios, pinaagi sa pagpapasan sa mga magtotoo ug mga palasunon nga ang atong mga katigulangan ug kita mismo wala makahimo pagpasan. Timan ininyo nga sila sa makanato nagtuo ug naluwas pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus. Naghilom ang tibok pundok, samtang namati sila kang Bernabe o kang Pablo, nga nagtaho sa tanang mga katingalahan o mga milagro nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Judeo, pinaagi kanila. Pagkahuman nilagsulti, miingon si Santiago, pamati kamo mga igsuon. Bago pa lang gisaysay ni Simon ang unang pagpakita sa Dios, sa iyang pagtagad sa mga dili Judeo, pinaagi sa pagpili gikan kanila o katawhan, nga alang ragayud kaniya. Ang mga pulong sa mga propeta nahitakdo gayud niini.
Sumala sa giingon sa kasulatan, humaniini mo balik ako, nag-ingon ang Ginoo, ug akong pabarugon ang napukang balay ni David, patindugon ko kini, ug tukuron ko pag-usab. Mangita sa Ginoo ang ubang katawhan, ingon man ang tanang mga dili Hudeyo, nga akong gitawag arong maako. Mao kini ang giingon sa Ginoo, nga nagpahibalo niini sukad pagayud kaniadto. Og si Santiago mipadayon pagsulti, ang akong huna-huna mao, nga dili nato samukon ang mga dili Hudeyo, nga midawat sa Dios. Hinunua ato silang sulatan, nga dili sila mangaon sa mahugaw nga mga kalanon, tungod kay kinigihalad man ngadto sa mga Dios-Dios, ug nga likayan nila ang pagpakighilawas, ug nga dili sila magkaon sa bisan unsang mananap nga gituok, ug sa bisan unsang dugo. Kay sukad pa kaniadto ang balaod ni Moises, gibasa sulod sa mga sinaguga, matag adlaw igpapahulay, ug sa matag lungsod giwali ang iyang mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasud. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa awiti ang Ginoo ug bag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasud. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan. Ang iyang katingalahang mga buhat. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasud. Ingna diha sa mga nasud, ang Ginoo Hari. Naghimo siya nga malig-on sa kalibutan aron dili matarog. Nagamando siya sa katawhan uban sa kaangayan. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat.
Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kayo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan, nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Kining kalipay mao gyud ni ang ultimate nga purpose nganong gihimo tas Ginoo. Di ba do naman ay upat ka basic purposes ang Ginoo sa paghimo nato? Sa ganito'y una, to know Him, to love Him, to serve Him, and to be happy with Him. Muna siya. Nya, kumusta man mo ron? Malipayon mo, dili. Sige, lingiyay mong tupad. Tanawa ang naong. Malipayon, dili. Dito sa inyong balay, malipayon ba ang mga tao dito sa inyong balay? Ang makuyog ninyo sa balay ba, malipayon ba? Way tubag. Ang inyong mga kauban sa trabaho, dito sa inyong trabahoan ba? Kumusta man? Malipayon? Nasa ito ba? Kumusta man ang atong mga maestra karon o maestro nga nagtudlo sa eskwelahan? Malipayon? Sige, yaw-yaw. Mga estudyante, malipayon? Siging buliing. Ang mga pari, malipayon. Minus kay kolekta. Mao na, mangutana ta, nganong mura naglabi ang dili malipayon? Naglabi man ang mga tao nga pressured, stress, magulanon, mabalakon, nganong naghari man ang mga butanga. Tungod kay wa ta magtuman sa sugo sa Ginoo. Matod pa ni Kristo, nahigugma ko ninyo, ingon nga ang Amahan nahigugma kanako. Pabilin mo sa akong gugma, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin mo sa akong gugma, ingon nga ako nagpabilin sa gugma sa Amahan, pinaagis pagtuman sa iyang mga sugo. Kining kalipay bunga ni sa gugma. Nya kanang gugma sugo nas Ginoo. Muundang ganitag tuman sa sugo sa Ginoo sa paghigugma, patay na gyud ang atong kalipay. Sama nang hay may sugo sa Ginoo, mangayo o manghatag. Hindi ko na ba? Ang saman, mangayo o manghatag. Hindi, oy. Wagi, sogo Ginoo nga pangayo. Ang iyang gusto yun, manghatag ta. Na, muna, mangayo ta, aron manghatag. Manghatag yun. Ang gugma mo hatag yun na. Tanawa na mga tao nga magsigig pangayo. Malipayon, dili. Di, magngislo ng ilang naong. Tanawa ng tao nga magsigig panghatag. Malipayon, dili.
Oy, malipayon ka nang muhatag kag cake sa nag-birthday, muhatag kag gift sa nag-birthday. Malipayon kay ka na. Pero ka na magsigpangayo, musangko ginas kasuko, nga magngislo ang naong. Natanawa ng mga bana nga magsigig pangayo nga sa asawa nga sabta ko sa akong pagpangabit, sabta ko sa akong pagsigig sugal, sabta ko sa akong paghubog-hubog. Magsigig gani nag-ingon sabta ko kay ingon ani gyud ko sangko ginas kasuko, di man mo kasabot no. Pero kanang bana nga magsigig hatag og understanding, magsigig hatag og pasaylo, magsigig hatag og sakripisyo ngadto sa iyang asawa, malipayon kay na. Di tinuod mo na diri sa atong unang pagbasa ang gipaningkamutan sa mga apostoles, mga leaders, unang mga leaders nato. Kaya ang ila atong problema unsaon paghandol ang mga dili Hudiyo nga silang mga leaders sa pagtuo. Ang gauna nato sila San Pedro, San Pablo, Santiago ug uban pa, pulos man sila mga Hudiyo. Pulos-pulos gyud sila ba mga leaders. Nya karon kay niya na may nisod nga mga dili Hudiyo, mga pagano. Unsaon nila ang nagis lang unahuna, unsaon nato sila paglipay. Natod pa nila diri sa unang pagbasa, dili nato sila papasanon og bugat nga mga palasunon. Nindota no, ang mga leaders ba nagsigig hunahuna nga dili unta mabuktot og pidasan ang mga ilang mga sakop. Nindotag mao ni prinsipyo sa atong mga politicians gikan sa presidente hangtod sa may kinaubsang ranggo, barangay konsihal. Ang kanang tanod di man na-elected no, ang konsihal. So gikan sa presidentes Pilipinas or presidentes nasod hangtod sa barangay konsihal, ug mauni ang ilang hunahunaon nga unsaon nato nga dili mabugatan ang atong katawhan pagkanindota. Pero kung ang ilaging hunahunaon unsaon nga dili na gid ta mailisan aning atong posisyon. Mao na ginay hunahon, basta magbaguod yung mga tao, pasan yung cross nga way butang-butang. Ya mao sa niya hunahon bas mga pari, kaming mga leader sa simbahan gikan sa Santo Papa hangtod gyud sa deacon. Kanang deacon mao man ay unang ordinasyon. Magsige may hunahuna unsaon kaha nga dili mabugatan ang atong mga magtutuo, ang atong parishioners. Kung magsige na may baligyag slat, nabugatan mo tubag. Nawa mo tingo gay. Kung magsigig baligya bagslat ang pare, nabugatan ba mo wow ngano man dili mo mupalit naunsa mo diha, ngano mo sa daig usara ka slat imong paliton, gisaway diha ka, gimaldisyon diha ka, gipugos diha ka, palit lang diha 500 ang atong SBF dag. Ug na kay 500 palit, ug wa kay 500 simba kaulakaw nya na sa tay special slot nga MMPP, Mother Mary's Protective Power 100. Ug na kay 100 palit, ug wa sa kay 100 simba lang yapon. Unya kung di mo mamalit og slots, mabugatan ang pare. Siyempre mabugatan kay wa man ka mo share, wa man ka mo hatag. Tanawa pananglitan ang ginikanan manggihatagon kay mga anak. Unsa may mahitabo, mabugatan ang mga anak dili.
Kung ang mga anak manggihatagon sa gayos ginikanan, mabugatan ang ginikanan, dili. Mao na ang atong Ginoo, very generous. Matod pa sa istorya nga atong famous kayo nga statement, God cannot be outdone with generosity. Di gid siya malabwan sa iyang pagkamanggihatagon. So kanang pagkamanggihatagon sa Ginoo, ato nang sundon aron mo gaan ang atong kinabuhi. Dili ang pagsigig pangayo para sa atong kaugalingon, kay makapabugat na, bugat kayo. Mo nang ang gugma mao gyud gauna, kay ang tinuod nga nahigugma manghatag gina, wa gyud nahigugma nga daw. Pangita mo kamo mga babaeng ni aron din nakasuway na mong naay na in love ninyo. Nakasuway mo ba? Nganaw ninyo murag wa man kasuway. Na tingali kamo sa mga lalaking ni adiniron or kamo dias online na misa naminaw nakasuway sad mo nga naay na in love ninyo. Kanang naay ma in love nato, buhong gyud ta. Kay daghan kay manghatag. Bitanang mudaghan gani ang halin nato sa slot. Buhong kay ko nako naay na in love nako. Isip pare. Pero wa na gani mo palit og slot, main ko stang looyan nako. Wala na gyud na in love karong adlaw. So ato ning basahon ang na in love nato. As of yesterday, ang na in love nato nakapalit na og SBF dag niabot na og 18,544 ka slots. Pakpak para nis mga na in love nato. Gusto pa mong mapakita sa inyong gugma? Hala, tiwasan ninyo palit ning 57,456 ka slots. Tag 500 man per slot. Nya ang ato sang special slot MMPP na nasa tayhalin as of yesterday nga 1,401 slots. Pakpak na sad. Nya gusto mong mapakita sa inyong love sa simbahan, pinaagi ni Mama Mary kaning atong Flores, napay 8,599 ka slots, tag 100 per slot. Nya unsa may mahitabo kung magpractice ta nining sugo sa gugma, kining pagkamanggihatagon, matod pa ni Kristo, gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Mao na siya. Mahingpit ang atong kalipay. Mao na ang mga apostoles malipayon gikan sa pagsugod nilag sangyaw hangtod gyud nga sila gipatay. Si Jesus malipayon bisan pag nagtinga na siya dito sa cross, naa ang kalipay. Unsa may timaan sa tao nga tinuod nga malipayon, ang pinaka number 1 yung timaan, dili magsigig katawa. Kay kanang mga praning mga tawa man pud na. Dili sa nang magsigig smile, kay kanang nakatama mag-smile man na bisag usara siya kubo. Ang tinuod yun nga timaan sa tao nga malipayon, na kanang gitawag na tog tinuod nga kalipay ba, di gid na siya masuko kung imong pasakitan. Di masuko. Tingali mo hilak pero di masuko. Nagilingi ana imong tupad nga dali kang masuko. Kono pangutan ba? Dali kang masuko. Na di ganyan mo tingog nimo, nasuko na. Pasabot wa na ikalipay. Dali kayong suko sama aning nagwali. Dali kayong suko. Karinon dugay niyong suko. Tugtugan lang ko sa akong partner in progress. Dugay na sila suko. Sige na nagingon, yes pader. Pero pare,
Singhag dayon. Basta dili manggihatagon, demanding ba? Kasagaran dali kay masuko ka ng mga demanding. Mao bitan na nagidili gina ang pag-demand. Do not command, do not demand. Unsa may iilis ana? Unsa may iilis sa demand and command? Tagay na og tolerance. Maximum tolerance. Ang pag-ingon ba nga, kung saan ka masaya, sabi, sulti, suportahan ta ka. Maximum tolerance. Pero musulti ka, nangilad na, matod pa diri sa unang pagbasa, ato lang silang sultihan, nga sala kining mga butanga. Pero dili na nato sila pugson, pagpasan, sa bugat nga palasonon. Sultihan lang nato. Kaya bang mayroon kasi mong anak, ngilad na day nga mag-short kag mubo, niya kuyog anang imong uyab. Kay dali ramong madisgrasya na. Niya kung magtuman yun, maximum tolerance. Dangtag duha ka buwan, galuspad na. Hilak-hilak dayon, suka-suka dayon. Kay namabdos na. Unsa may ihatag sa nimo isip ginikanan? Maximum tolerance. Ayaw nagkuha pakatawhan ng bataa. Nya gaagas imong luha samtang nagsulti ka ani. Nganong naghilak man kama? Sakit kay ning nahitabo day. Bugat kay sa akong kasing-kasing. Pero sige lang. Malipay ka diha, ako nang ihatag nimo. Nya sala ra ba ning imong gibuhat? Pangumpisal dito ay mo pagtipon-tipon, ay na mo pag-usab aning buhata. Nagtipon yun. Kay I cannot live without him. No, imo na sang ingnon, maimpirno gid mo ana day. Dong. Pero kung inyo ginang tumanon, sige lang. Nya siging agas imong luha. Nganong gaagas man ang luha nimo pa? Pait kayo day nga nagtuman pa mos gusto niya padong pagid mos impierno. Ano ba? Di ka masuko. O, di ba? Nisunod na sang manghod. Kanasan, kasuka-suka na saan. Niya, saman. Okay pa ninyo? Kung dili yung ka mo biya sa Ginoo, okay ra gid na. Niya, hantod nga porti na gid ninyong lisura, di nahapit kakaon kay diha man sad gihatag nimo ang responsibility. Dawaton hangtod nangamatay gid mong tanan gutom. Nya ikamatay na adto na mo sa langit, hukba na. Malangit mo dili. Siguro ang parents malangit. Kadtong mga anak nimo patuyang mas gusto, impierno. Nya mohilak pa kagto anak kas langit. Dili na. Maluoy na lang ka, pero di na ka mohilak. Ngano man nasinati na nimo ang complete joy. Perfect joy. Muna ka ng ato mga langit nun, ato mga santos, ang mahal nga birhen, si Kristo, din ato sila mohilak. Ngatuan na sila sa langit, maluoy na lang sila nato. Munang gitawag og divine mercy. Kaluoy. Maluoy. Nang donataroy sa to karong 20 batog 21 joint 26 joint convention ba na sa divine mercy adto sa UC nga kuan eskwelahan dito sa Mambaling. Kana atong sination ang divine mercy, atong pamalandungan ang divine mercy. Kay basig giabusuhan ni nato din arabagin na sila maghilak ang tuas langit, kita nga wa mo gamit, wa mo tuman sa sugos Ginoo, kitay maghilak, kitay magkagot ang ngipon didto sa impierno. Muna ato ginang pamalandungan, magsigi gitagtuman sa sugo sa Ginoo aron masinati ang hingpit nga kalipay. Manindog ta.
pagampo sa katawhan. Mga igsoon, si Kristo miingon, kung magpabilin kamo kanako, mahingpit ang inyong kalipay. Busa malaumon kitang moingon, Ginoo, nagasalig kami kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang atong simbahan, mamahimong matuod nga katilingban, nga mamungag gugma o kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga dili matuohon, makahimamat sa Dios diha sa gugma nga sa mga Kristohanon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga sila nga mga minyo, magmakanunayon diha sa ilang gugma alang sa usag-usa, sa ingon magsaksi sila sa ilang Kristohanong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga masakiton, magmalig-on diha sa ilang pagtuo, o pabiling hiniusa kang Hesus, bisan diha sa pagantos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga sila nga mihalina, gikan ining kinabuhia, magsadya hangtod sa kahangturan, dito sa langitnong punoy-anan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Langit noon o mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga kanimo dihas gugmang pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga magaambit sa usa og halangdon nga pagka-Dios, pinaagi sa minahal nga Eucharistia, itugot nga sama nga nasayod kami sa imong kamatuoran, sa ingon mahuptan unta kininamo, pinaagi sa dalaygon nga kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya nga among karaang kalaot natapos na usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, Si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among ihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer,
ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay umanang giharian ang Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaa sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kang kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, tan-awa nga mapuanguron ang imong mga tao ug himua nga kami nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon makalabang unta gikan sa karaan nganha sa bag-ong kinabuhi diha kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalipay nga Dios nun, hingpit nga kalipay nya mahitabo ra ni kun magsigi tagtuman sa sugo sa paghigugma nga mao ang pagsigig hatag dili ang pagsigig pangayo. Salamat sa nanghatag nato dinhi sa ilang gugma pinaagis pagpalit og slots sa ako nang gikaingon kaganiha ang atong nahalin nga slots as of yesterday sa SBF DAG niabot nag 18,544 slots ana apay 57,456 slots nga available sa ato sang special slots nga MMPP ana anay halin 1,401 ana apay 8,599 nga available. So atong pakpakan sa makausapa ang atong mga namalit og slots. Nalipay gid mo ani. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kayo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.